Pagkatingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Maigsoon yata sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuhong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam na nagkanayon. Non potest esse diotonom cui non subist vilitas. No reason can be lasting when truth does not rule. Why pangatarungan nga mulungtan kung waas ka matuuran ni pasukan. Mahinungdan sa libro ni Sirach sa uluhan 34-8 mingunan ng Diyos ug ipahayag sa Espiritu Santo. Ang labing hataas tanang kinaadman mao ang mga puong sa Diyos, ang labing gamhanan sa tanang kaalam nagaguwa gikan sa baba sa Diyos. Hinungdan nga kitang mga magtutuho sa Diyos mo sagup umusalig sa mga puong kaya nga ang mga puong dili mapakyas. Salamat ta sa atong mga kaigsunan nga kanunay nagsunod sa atong tulumanon. Mga atong pasalamatan sa mga atong Diyos sa mga lamdag sa atong Santo Papa, si Pope Francis nga nakadto sa Bahrain, sa dito sa Saudi Arabia. Bahrain. Nga sinto si Sinta Mil ka mga Katoliko. Unya, gamay ramasad ang iyang lumulupyo, mga 1.5 million. Pero daghang mga Katoliko. Mao nga niadto ang atong mahal nga Santo Papa tungod kay adunay usa ka dialogo kon pagsabot-sabot alang sa kalinaw ug pagsinabtanay sa matag pagtuo kay mayuroyaman dito ang nasa Islam. Dunay sa site, suna o uban pa mga pundok sa mga higala na to mga sakop sa Islam religion. Ug ato sang pasalamat sa atong Arsobispo sa Sugbo nga daghan kay nahimo nga mga proyekto alang sa kaugdahan sa atong katauhan sa Archdiocese of Cebu. Usan ini ang iyang paghatod og tabang sa mga isu natong kabus dito sa norte. Kano na yuta sa simbahan, gitukura mga balay, gihatag sa mga kabus. Og diresan sa south, sa bituun, dumanhog, doon na sa yuta simbahan, og doon ay mga kabus nga nitabang trabaho sa balay, og nangko na nilang ilang balay, way bayan. Mga buhat kini nga dili na unta ni buhat sa atong arsobispo pero makita nato nga ang gugma nagalangkob sab sa nganlan natong mga charities buhat sa kaluoy o gisaulog usab ang Caritas Month nga daghang mga proyekto nga atong arsobispo sama sa paghatag o libreng serbisyo sa mga kabus free clinic o uban pa nga mga tabang niya itong mga isu na itong na amulag sa kinabuhing normal nga naginhanglan og tabang. O nga ito, Arsobispo, mo inango sa atong gitawag o Caritas Month. O saan sa mga nahimo sa itong Arsobispo mo, pagdugang o mga parokya sa atong Archdiocese of Cebu. Ang parokya, tungkod o simbahan o dunay pare nga mamumas mga tao nga nalayo na gyud sa dakong simbahan sa lungsod og sila matapok o magiyahan sa mga pagtulon nga mahinungdanon nga puong sa Dios
sa mga sakramento o usab alang gyud sa kaluwasan sa kalam. Atong pasalamatan sa atong Obispo pagtukod niya og simbalay sa mga kabus. Ngayon na to, minungdanon sa mga balay para sa mga pare nga retirado na, bardado na, na sa Seminaryo Mayor de San Carlos Duol og na diha ang mga kaparean nga nag-alagad kanato kaniadto sa mga parokya og sila gyatiman silang pagkaon og tambal dako kining gugma og timaan sa pagtagad sa mga ministro sa atong Ginoo. Salamat sa atong Arsobispo, siyang mga kaabagsan sila si Auxiliary Bishop si Robin Caballero Labaho nga kanunay magpaduol sad og magpasugo sad sa atong Arsobispo. Og si Bishop Antonio Ranyula nga kaabag kayo sa atong Arsobispo, iyang consultant. Og si Bishop Midfield Villunis nga namasayin sa Shrine sa St. Joseph Cebu, Madawi. Madawi, Cebu. Salamat ta sa mga kabispuhan sa ganiabag sa itong Arsobispo, mga pare sa parokya, mga pare sa seminaryo nga nag-agak na umadamag katong mga gitawag sa Ginoo, maordinahan nga mga pare. Pasalamat sa tani Bradudong Limsua nga sukat sa sugod ang Cebu Catholic Television Network iyag yung gi gam yabaga mga suliran kagastusan o ngayon na to nagpadayon ang Cebu Catholic Television Network. Hangyon lang tani Bradudong kay dunay mga amigo na to lalang dapit nga nireklamo nga di naman kayo klaro ang CCTV tungod baka niyan tong bagyo o death nga nadaot ang atong tower o ginaot unta nga mabalik kay lipay kay sila nga makapamalandong, makatuon, kakatuon sa mga puong sa Diyos nga maisgutan na to sa atong tulumanon o gubang tulumanon sa Cebu Catholic Television Network. Ato sa naing palipay kay sa Talisay City ang atong mga Talisay nun, lipay kayo sa atong mayor. Atong mayor si Mayor Samsam Gulyas nga daghang kay gitabang sa makabus ay bagong building ni Rice ni tukod liyo sa City Hall. Mauning ginganda na to o kining dialysis clinic katong ato mga igsoon nga doon na unya ay problema sa paglimpyo silang dugo kanang na to cleansing by means of dialysis hapit na mahuman sa nika laing hatag o galuwis mayor sa mga kabus kay bauta, tunataan ang sakita na kinag-dialysis, maglaray ta. Dugay kayo diya sa syudad. Una po ta maka-abot sa atong turno na apply ang tag-dialysis. Yeah, gasto kayo. Samtang stalisay, kung matok, humana na, wala na ibaya. Bitaw, doon na ibaya, pero ang mubaya na ang PhilHealth, o doon ay kuwang ang cover, ang panudanan sa gobyerno Stalisay City, Cebu, mo'y mubayan. Pinagi ni Samsam Gulyas. Niya ang iyang mga kauban bulig sa niya ang iyang kapika si Congresswoman Ria Gulyas nga daghan sa mga apod-apod nga proyekto sa 1st District ikastalisay nga to sa Sibunga. Ang atong Vice Mayor buutan ligdong kayo nga mao si Honorable Vice Mayor Francis Tsuy Asnar. Kaya kanon na isa nga nagpaluyo tabang sa atong mayor. Iyang mga councilor si Digol Gulyas, Maning Cabriana, Rudy Kabigas ako ng pagumangkon, Lister Daan, si Ferdi Rabaya, Gil Restauro, sa makugihon yung kayo og tabang kayo sa mayor. Si Atty. Rocky Bass, si Lito Bacaltos, si Lady Ophelia Ilanan, si ang mga ex-officio councilor, sila si Inday Josepina Consial, presidente sa mga barangay captains, o usab si Magdi de la Torre. Saludo ta sa mahugtanon nga pagkigbisog o pagladlad sa mga proyekto para sa mga talisaynon. Nilang kayo sa mga kabos, abisan sa mga adunahan nga nakinanglang tabang gi tubang sa mayo. O niya mag-isoon niya ang atong duha kay Gala karon si Rudy Rekasam, o niyang tao nga wala yung gipaklis Biblia pagpangitain ni mga teksto sa Biblia nga nagkasumpakit. Niya, doon ay mga teksto nga lagmit, laban ang uus mga tao,
nagbit din na mo tuog Biblia. Because some people believe that there are some contradictions in the Bible, which in reality, no, there is no contradiction in the Bible. Ya, subhan nato sa si John Purka, usas mga serial sa pagpambit sa mga pulong sa Diyos. At unahon si Brad Rudy Rakasa. Brad Rudy, mayang adlaw, mayang buntag, mayang gabi. Dagang salamat, Bansok. O mayang hapon sa tanang yun atong mga televiewers, kutub sa maabot ni Imong Sibya, labi na gyud sa barangay Basak Pardo nila ni Tayox Limbaga, Rony Chua og ni Roberto Bakuli. Maayong paglantaw kanatong tanan. Karon Bansok, aritas kasulatan Bansok dinhi sa Sirak 93:20. God knows everything before He created the world as well as after. Nahibalo ang Ginoo sa tanan sa wala pa niya buhata ang kalibutan, ingon man nga nahuman sa paghuman ni ini. Sirak 23:20, klaro kayo, ingon man nga nahuman na kini, nahibaw na ang Ginoo ug gani sa wala pa niya buhata ang kalibutan. Sa Hebranon 1:14, sa maayong balita Biblia na kanayon, what are the angels din? They are spirits who serve God. Hebranon 1:14, busa unsa man day ang mga anghel, silang tanan pulos espiritu nga nag-alagad sa Dios. Hebranon 1:14. Sa tubig 5, tudling 5, miingon si Angel Rafael nga usa sa pito ka mga anghel, Israelita ako, usa sa imong layo nga paryente, ug mianhi ako dinhi sa Ninibe aron pagpangitag trabaho. Tubit 5:5, usa ka anghel nangitag trabaho. Palayo ko nung patinaw ani Bansok, unsa may but ipasabot ani Bansok, na abaday anghel Bansok nga mo trabaho. Palayo ko nung patinaw Bansok. Kining mga anghel, Brother Rudy, matod pa si mong gibasa sa Hebranon 1:14. They are all ministering spirits and they obey and serve God. Mga anghel, mga espiritu nga gilalang sa Dios nga mga alagad ug mabuhat sa pagbulutan sa Dios. Maya may buong ka kay ang anghel himo og mga nganlan o mga panultihon nga iya sa tao, kaugalingon sa tao. Iyo siya nga ako Israelita. Og parinti ko nimo si Tobit tingali sa Exultihan Junior. Kini mga butang at salabtunon kayo kay ang mga anghel mag-atiman man na sila sa mga tao. Nya kato mga tao nga ilang ibantayan, nga matay niya, nalangit na, so humana ang ilang katungdanan niya ito. Nya ang iyang alima niya ito, ibantayan, kini kaliwat saan ni Tobit Junior. Sa parinti, parinti tapon niya ibisabot. That is analogical or somewhat in human measure of saying that kay ang anghel espiritu man na mo na kaliwat sa mga tao. Pero ang iyang ibantayan kaniya to kaliwat rasan ni kining Tubit niya kanapa yun niya nga niya na ko kay nangita ko trabaho ang buot niya ipasabot niya na mga inasan siya o laing higayon nga ang Ginoo mo tudlo niya kunun siya iyang buhaton o kinsa siya iyang bantayan. Ato na ibabasa sa Job 27:10. Nga magpatalinghog ba ang Diyos sa iyong pagtuaw kung kasamok mo dangat? Magkakalipay ba siya sa iyong kugalingon? O musangpit ba siya kanunay? Hinoon, tudluan ko kamo mahitungod sa kamot sa Diyos sa butang naas magagahom. Dili ko taguan. So, ang Diyos dahil mo muhimog yun o proper assignment sa mga anghel. Muna nga si kiring Anghel Rafael, padayag siya ni Tubit Junior nga yan ko rin pagpangitag trabaho. But sabot nga, gi-assign na siya nga mo'y muatiman mugiya ni Tubit nga muadto sa Ragis, layo kayong dapit wa siya kay Bao. O ang anghel gikinanglan kay Muaga kaniya. And what does the assignment? Recent assignment. Ang bago niya iyang katungdanan mo pag giya ni Tubit nga makabot sila niya itong layo kayong dapit o ikabungat ni
tubit ang iyang tuyo tungod sa pagkinanglan siyang amahan. Tubit senior ka naingon na ito na sa katalagman, sa nabuta, nakakita. Ya, kabus sige kayo, huwag ingon na ito makaon kada adlaw. So, ang iyarang i-saligan kung makita niya ang higala siyang amahan nga dito sa Ragis, nga gidungog nga dato na kayo. So, muna nga si Rafael Angel nagwibao, nga naghita kong trabaho. And I found it, I would be your guide to Ragis. Muna ang imong pangutana, Brad Rudy, mayo kayo. Salamat. Ya, itong paminahon si Brad John Porca. Dag salamat, Brad Chuk. Mayong hapon, mayong buntag, mayong bii sa naabot ng Nintin Sibia. Labi na sa Kabisayan ng Mindanao, dahil sa Mabulo, si Brad Nulingo, sila si Monsignor Kasarin, o atong team director, panguluhan ni Padre Bini Tao. Huwag labi na sa Marigundon, huwag mapuhon, magkita-kita, nabutan ninyo dia sa chapel sa Mercado Grand Mall. Dool ang chapel dia mana tao mapun labi na sa tong padikura dia si Padre George Alfonso mayong hapon kartong tanan kini pong tanahan Brad Chuk na giandun din ako dito sa upon nga naman nga kamo magtawag magbirhin sa rigla nga kanang pong birhin sa rigla lahi man ang istorya unsa may tumong aning istorya Brad Chuk nga mura mag labne nato ang katungdanan sa Dios kay ingon man kuno ta nga ang pagsimba namong Maria hyperdulia. Nya dia sa Lucas 1:47 si Maria linuwas man nya ngano mang magsigut mo o kinalabwang pagampo hyperdulia news Maria kini Brad Chuk pangutana ha ila ko di tangan karon adlaw daghang mga eksyon nato nang utana gyud ana kanang pirhin sa rigla nya ganong appeal ang simbahan nga maghatag patron sa birhin sa binulan nga sakit sa babae. Kaya ilang magkarap rin ako ng binulan nga kayimtang sa babae ba? Niya, muna nga, muna ilang ituan, pero di mo na mao. Kaya nga itong rigla, di mo na muibot, sabot niya sa kanang binulan sa babae. Birhin de la regula. Regula means the rule or commandments. Nga si Birhin Maria mo nga itong modilo, sumbanan sa pagtuman sa regula. But sabot na regula, the rules or the commandments of God. Muna yung meaning anak nga, para nga may mutang matarong ubuutan, maulantaw ta sa kamapagsanon o kamasinugdanon ni Santa Maria. Muna nga lang sa the Virgin of the Rule, Virgin de la Regula, Regula, dili Rigla. Nag-iputol na lang ng paglitok na ito ba na Virgin de la Regula. Regula meaning the rule, the commandments of God. Same modelo ng mahal ng Virgin nga. Matinumanon niyo kayo. Kita na mga puong nga nadungog niya sa itong Ginoong Hesus, iyang anak, na Diyos nga nagpagkatao, iyag yung ipaminaw, gitipigan niya sa siyang kasing-kasing. Nana sa San Lucas, Aluhan Dos. So, muna ang meaning anak. Muna, kining atong pagsimba sa atong mahal nga Birhen. Ako na, doon ay basahon las Biblia das Buhat 4:12, nga walay laingan, nga gihatag sa langit. Nganis kalibutan aron ta maluwas angan ni Kristo Jesus. So mo lang ilang pangutana nganong si Maria man atong gisangpit sa atong kaluwasan, ang mga santos gisangpit nato sa atong panabang para sa atong pagtultol sa hustong mga hunahuna buhat ug litukuno nato nganong wagi mamog nga santos labi na ni Santa Maria. Ya, din sa Ezekiel 14:20, bisan si Noe, si Daniel, o si Job, mga santos o buutan ng mga tao. Pero dili sila makaluwas sa mga tao. So, dako kining kamatuuran nga ang ahibawaan sa mga Katoliko, nga dili dita mo aking mga santos labot sa kaluwasan, kay di mo sila makaluwas. O si Kristo ra, ang hatag sa Isaias 19:20 nga ang Diyos mingon nga ipadako ang manunubos ug manglalaban ninyo. So kinsa man amo si Jesucristo atong manglalaban, atong manunubos, atong maluluwas. So sara ka ngan gihatagi ka sa langit aron ta maluwas. Nganong muagi man tan Santa Maria, magkaluwas ba din yung mga santos? Muni ang pangutana.
Ang atong tubag na sa Hebrohano 9:15. Ngayon, San Pablo nga doon ay usa lamang katig patalawala sa daan o bagong testamento. Siya lamang nagpaagas o dugo aron ta matubos o maluwas. O ginidililahin mo si Kristo. Sa ito pa mag-isgot ang usa ka manglalaban, usa ka manglaluwas, may tungod na sa redemptive act of Christ. In view of the truth that He is not only man, but He is also God. Ang iyang sakripisyo sa iyang pagkatao, tinimplahan sa pagka-Diyos. Bosa that sacrifice is divine. Langit nun o Diyos nun ang maong mga pagpasakit ni Kristo sa iyang pagkatao kay the presence of Godhead, because He is only one person, that is Christ, one person. But He possesses two natures, being God and being man. Muna nga, siya ang pagpasakit niya sa cross, siya ang buktong makatubos na ito sa kalibutan. Pinagis pagtubos, ang iyang dugo o grasya, makaluwas na ito. Siyara. Pero dili ta makapugong sa kamaturan nga ang iyang mga pinalan sa mas mga balaan, makaluwasan. Tingali ang ubang mga iksuna na itong nagbasa sa Biblia, wakabasaan o di nakabasa, ilalang na labyan, nga ang pinilan sa Ginoo makaluwas. Asa man itong mabasa sa Biblia? Na sa Judas Tadeo 1:23. Judas Tadeo, mingon ang Ginoo, luwasan ninyo, dali ka mo, luwasan ninyo ang kadtong mga tao nga naana sa ngilit sa impyerno. Come and save those who are already in the brim of hell. Dali ka mo, luwasan ninyo. That is the commandment, luwasan ninyo. Sa ito pagkatong isugos, Ginoo makaluwas. Sa mga na ito, pag-spilling ang mingunta nga, ang Ginoo nagsugo nga ang iyang mga pinyalan, makaluwasan, nga naman sa Biblia. Ang lain nga litra por litra mabasa na ito, diya sa Roma, suat San Pablo sa Roma, uluhan 14, tudling 11, o 1 Corinto 9:22. Ngayon, San Pablo, sa mga hoyang, giisip ako nga mahoyang. Yan tumagamhanan ako na haipon kanila. Aron maluwas ko ang uban kanila. Why did Paul say that? When he's only a human being, so that I can save some of them. Makaluwas ko sa uban kanila. So, ang mga santos, tinuray, pangabagam lang na sila ni Jesus Kristo ng atong Ginoo. Pero giyatagan sila kagahuman, giyatagan sila upagi, nga makaluwas sila. Mara San Pablo, may paibaw na to sa Roma 1, ganyan siya, maluwas ko ang upan ka nila. Tungod kaya akong giwali ang makaluwas ng maing balita ni Kristo. So the good news of Christ, the power of Christ. Mara ni San Pablo, sa 1 Corinto 4:20, ganyan siya nga, ang simbahan, the church, is not only somewhat preaching, propagating the good news. The church has also the power of God. Na nasa 1 Corinto 4:20. Na ang simbahan, ang iglesyang itukod ni Kristo, dili lamang sa pagigpulong, kundi dili may gahong. Wala ang simbahan, makaluwas. Nasa mabasa. Nasa Buhat 13:47. Namingon si San Pablo, kita, magasakop si iglesia, instrumento sa kita sa Diyos, sa kahayag ngantos kinatumyan sa yuta. Huwag kita gipada alang sa kaluwasan nila ngatos kinatumyan sa yuta. So ang simbahan gipada pagluwas sa mga tao. So di mudo, naya mabasa nga, bisan ang simbahan makaluwas. Ang mga santos makaluwas. Masamaray buot, pasabot atong atong gibasa sa Ezekiel 14:20 nga si Hub, si Daniel, si Noe, dili makaluwas. Ang buot pasabot, by themselves. Kung sila magkasalig lamang silang kugalingon, silang pagkatao din sila magkaluwas. Pero sama ni San Pablo ni Jose, ang Ginoo niya kanako. O ang mga pulong sa mga balita niya kanako. Ang gahom sa Ginoo niya kanako. Makaluwas ko suban kanila. Bisas na ang tugon, kipaybawa sa Ginoo nga ang tao sa pagkaangkon, kaluwasan siyang kugalingon. Asa mabasa? Niya sa Ezekiel 18:27. Mayon si Propeta Ezekiel, ang makasasala maluwas. Kung biyaan o muhunong siya pagpakasa, o magtuman na siya sa sugo sa Diyos, o magbuhat ba siya sa katao, siya, kanatawahan na siya,
nakaluwas yang kugalingon. Oh, nganong hingon man ang Ginoo na nga siya kanang tawhana na nakaluwas yang kugalingon. Nga siya raman kayo makaluwas ang Diyos. At actually, the truth of the matter, He is the, really, the source, tinubdan sa kaluwasan. Pero na iya ang gipyalan na makahimo sa pagluwas. Dali ka mo. Luwasa sila katong naa sa ngilit sa imperno. Judas 3:1-23. Kung saan na tayo mabasa ng mga balaan, makatabang yun. Ug makaluwasan, matunpas Ginoo. Ug San Pablo lili bakakon. Aron nang uban tao, ako sang maluwas. Muna atong tubag sa maing pangutana niya, doon natin mga mainugdanon sang paibaw, nga ato sang tagdon karon dayon. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong magamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-glockdown ako. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na agresulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Mag-glockdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong glockdown kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ka agresulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Pag-isod balik ta sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko din sa Cebu Catholic Television Network. Salamat tani Brado Dung Lensua, yung kapika, Sister Diane, mga staffers sa CCTN. Unya uban na to karon ya si Carlo Badenas, G. Carlo Badenas, nga usas mga serial sa Catholic Charismatic Youth Groups. Niyasan si Brad Alexander Tanggapan, nga doon na siya mga pakisusing atong matagan. Unahan na to si Carlo Badenas. Dagang salamat, Brutso, kung mayong hapon, mayong adlaw, mayong gabi, agad sa magta nining mahidangat nining atong programa, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya, sa dita ko mga utana, Brutso, greetings na ko sa among kuraparoko, sa Laray, Consolacion, Alisay, si Father Mike Katama, o ni Father Dudong, o labi na ni Brad Michael Cabunilas, o kang Herms Luwina, taga Kalbayog Samar, o kanimo Brad Mario Agbo, mayong paglantaw ka natong tanan. Ang akong pangutana, Brad Sok, mahitungo nining giwalis mga saksi ni Huba, nga dili sa lamutuo, Brad Sok, nga dunay impirno nga dapit. Kay ang ilang mong katarungan, Brad Sok, nga dili tinuod nga dunay impirno, kay ang tao nga iyang gilalang, dili siya mutugot, nga siya ay kabuhat ang antawahan, niya iya ra sa itambog dito sa impyerno. Mingon sila, Brad Sok, nga unsa mo ng klaseng ginuuha, nga siya ay nagbuhat ang tao niya, iyang ilabay sa impyerno, hangtod sa hangtod pa yung kasakitan. Dili daw sila mo to, Brad Sok, nga dunay impyerno. Niya ikaduhang rason, Brad Sok, nga kiniko nung impyerno, Brad Sok, usan ni siya kabakak nga doktrina. Kaysa Jeremiah City 31, nga dunay usa ka nagdilaab nga kalayo, Brad Sok, diin si Jehovah, wala kini motungha sa yangon huna nga mahitungod nining pagdilaab nga kalayo. Unsa may atong tubag nato niini, Brad Sok? Natoy katubag ana nga kanang way impirno nga kayo. Malipay ang
tanang makasasala kay imagine wa impirno. Kamatay sa saka makasasala daw ta nakapatay naka panglugos na nulis. Ya. Wa siya matuog Diyos. Tong kahimo siya nena. Pero just the same na dili siya magantos kay matuog raman siya. Katulugon siya kamatayon. Ya, mawagtang, mabug siya, nothing. There is no pain and suffering after death. O mayo kayo na muna tinuod, pero dili mo na tinuod. Kay nasuwat sa balang kasulatan nga kanang siyol na sa in English hell na sa atos kinat sila impirno, duha man ka klase ang gisgutan nga siyol. Ang una na sa Salmos 16:10. Nga ringon ang Diyos, dili ko tugutan nga akong pinangga o minahal diya sa siyol madunot. Nagbut niya ipasabot si Kristo nga namatay o gilubong dito sa lumnganan, dili siya madunot. Huwaming kong dili masunog. Dili madunot sa tupabot, pasabot ang iyang lawas. Nana sa Biblia, at umabasa sa Psalms 16:10. Munangan lang na ito, kining hell, lumnganan, o kalibutan sa mga patay, ang lumnganan. Muna nga, Jesus descended ad inferos. Dili Jesus descended ad infernos. Ang isgutan sa Latin, inferos. Sa ito pa si Kristo, mikunsad, ngadto sa kahilanman, inferos. Dili ad infernos, kanang kayo, kaya nagdilaab. Bueno, wapan na ito, matiwas ang pag-isgut sa siyol. Kanang siyol, gisgutan nga lumnganan nasa Salmo 16:10. Pero tingali, guwa mabasahin sa itong mga kaigsunan ang Deuteronomio 32:22. Siyol nga po. Nayon ang Diyos o dito sa siyol na ay nagdilaab nga kayo. So, kanang gisgutan nga siyol nga ikaduha, mo nang inferno nga hinganlan yun kayo. Kadaghan na isguti nga kayo. Nasa pinadayag 20 versikulo 10, Revelation chapter 20 verse 10, nagingon nga kadtong mga nagdaduha o nagdimutog Diyos, kadtong nagpatay ng mga tao, naglugos, nagpanapaw, mga kawatan. Di sila maginulsol, ang ilang silot, maong kayo sa impyerno. O mag-uwan o kayo, o sila mag-antos sa kayo, niya hangtod sa katapusan. Mabasahan na, nas pinadayag 20 versikulo 10. Niya sa 25:42, San Mateo, mayroon sa si Jesus, o kantong di aswala, ang mga makasasala, mag-antos sila sa linaw sa kayo, o mag-antos ng walay katapusan. Isgutan niya po ni Kristo. Sa San Marcos 9:45, na yun si Jesus, kung na kay kamot nga mo yung sumintos pagkasa, may pag-imo ng putlon. Kay sumanto ka sa impyerno nga mag-antos ka hangtod sa walay katapusan nga silot dito sa impyerno. Kadaghan na isigot sa Biblia ang impyerno nga kayo. Na kanang ingon na to nga kanang ang impyerno lumnganan lang, that is one of the terms sa word Sheol in Hebrew nga naghulugan o hells in English, Infernos Binisaya o Kinatsila. Pero ang nahibaw ay nga doon ay laing kahulugan sa siyol, kalayong nagdilab. O niya, sa huna-huna, natong makasasala, mingot ang may nalana nga, silutan ta sa ginuhuway kayo, matuog lang ta, mamatay ta, hangton mo, mawagtang ta sa abog. Wala, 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 pero wala, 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 ang Diyos Justicia na Salmo 7:11. It's not only love, but it is also justice. Muna na sa Proverbio 14:16, kadluki ang Diyos. Dili na ito kadlukan ang Diyos kasi siya bangis. Dili. Apantungod siya ang Justicia. Kaya ang Justicia, nagtunlo nga ang matarong gantihan. Ang dautan silutan. Muna ipong ni San Pablo sa 2 Corinto 5:8-10. O kininga itong lawas bayanan ra. Bayanan ra
sa atong kalag. O niya, biyaan rin nato ni atong lawas, kaya biyaan naman. Huwag matubang kita sukmana ni Kristo, tagsa-tagsa. Huwag madawat ato ang ganti, uban pa sa atong pag, sa pagbuhat sa atong kaugalingon, uban sa lawas, doon ay ganti. Huwag silot sa niyadtong mga nagbuhat og datan uban pa siyang lawas. Indeed, very candid. Nga kung mubiyaan na ta, ang atong espiritu o kalag, silutan sa mga buhat nga itong nahimo uban pa sa lawas. Gantihan ta sa itong nabuhat uban pa sa itong lawas nga naghimo tagmayo. Wala yung mabasa sa 2 Corinto 5, 8 nga ito sa Jesus, nga daagyo silot madawat ang makasasala. So, bisag usama pag singgit nga way impirno nga kayo, katong, well, ito naman ang gidefine nga doon ay duha kamatang sa Seol. So, Ginoo ato nang respetahan og tuhoan ang mga puong kay dili na bakat. So, maka may kahulugan na kanang Proverbio 14:16. Kadluki ang Diyos. So, kadlukan na to siyang maayo, gugma man siya. Kaya siya hostesya na nagpaabot na itong silot tungod sa atong sala. Kung dili na ito hinulsulan o biyaan, may pinunong kita. Ngayon magiging Ginoo, bisingon sa kadaghan si mong sala, kung maginulsul ka, maluwas ka. Ngayon ang Ginoo. Muna itong tubag sa pangutana. Niya itong paminaw ng itong kauban. Salamat, Bradzok, kini sa alang tanggapan. Mga hapon ninyo, mga igsoon. Labi kini sa pamilya, mga tanggapan pamili. O sa mga ribira pamili, diya sa Mandawi. Labi na nga bihusad, mga diya sa mantuyong mga pamili. Salamat, usap. Arita sa tema, Bradzok, bahin sa usaka dato, mao si Sakyo. Ato mabasa sa Lucas 19:1 nga tujis og si Jesus miabot sa Jericho samtang miagi siya. May usa ka dato nga nginganlan og Sakyo nga pangulo og kobrador sa buhis. Naninguha intawon sa pagtanaw sa ni Jesus apan mubo naging pagkatao wala siya makita ni Jesus tungod sa panahon sa kadaghan sa tao. Sa kwatabusa midagan siya sa panon misaka sa gamayng kahoy og nakita niya si Jesus. Pag-abot ni Jesus miadtong dapita, mihangad siya sa kahoy og niingon kang Sakyo, "Oy, kanaog diha Sakyo, kay adto ko mabot sa iyong balay." Pag magadungog sa balay, dagkong balay, ang tanan nakakita nga nagbagulbol kining tawhana na misita sa balay magkasala. Umitindog si Sakyo miingon, "Ginoo, paminaw ako. Ihatag kong katunga sa akong katigayuan ngadto sa mga kabos o magkalibong sa bisag kinsang ulian ko silang upat kapilo." Ang panaad ni Jesus labing gamahanan matod pa niya sa Salmo 116:18, "Tumanon gyud ko ang gisaad niya." O arita sa 1 Juan 5:3 matod ani, "Og dili lisod tumanon ang iyang sugo." Sa diha sa Mateo 19:23-24, og miingon si Jesus, "Ang mga tinunaan, sutian ko kamo. Malisod kaayo ang usa ka dato, makasulod sa kingirian sa Diyos, kay usa ka milyo paglusot sa lungag dagom." Ang pangutana, Bradzok, matuman ka ha, kining mga dato, handod karon sama sa paglimbong sa yuta uban mga klasing paglimbong karumpunana, unsang kang batua makatuman ani Bradzok, palihog ba? Ang mensahe sa Ginoo para gina sa tanang makasasala kanang San Mateo 9:13, nga mianhi ko dili anong pagpangita sa mga matarong, mianhi ko anong pagpangita sa makasasala na kun sila maghinulsol mo biya sila mga sala akong pasiloon. Minsahes Ginoo diya sa 2:3-9, ingon ang Ginoo nga, "Buot naman kung mabalik sa kalibutan aron sa paghukom, pero daghan pa man kayo makasasala. Akong giangan-angan sa pagbalik, kadi ko buot na daghang mga maimpirno. Ginoo, nagadapit ako sa mga makasala nga sa di pa sila mamatay, mabalik ka na ako. Pag hinulsol sila mga sala, ako silang pasiloon, ako silang pagalwaso." Muna ka nang pangutana na ito nga, may kahigayunan ba kining mga dato nga lagmit na ka panglupig sa mga kabus, lagmit na ngagaw ng gayuta tungod silang ino na to kaibaw katakus
subay sa mga proseso nga wa na to masamti, may bawa silang kana sa nakahimo sila paglapas sa sugo balaod sino sa kangayan. So kung magpabilin sila ni Ana di sila maghinusol, maningil yun ang Ginoo niya kay hukman mata sumala sa itong mga binuhatan. O na nga kanang imong ipangutana nga may kahigayunan ka nga kining mga dato nga nakayatak, nakapangilog o ka nakahimog mga paagi nga legal sa matas tao pero sa matas Ginoo paglupig di ay. So muna nga maningil yung Ginoo niya na hukman ta sumala sa itong mga buhat. Nala sa Libros Pinadayag, Uluhan 20, Tudling 12, kung nakita ko ang tanang mga minatay, dagko gagmay, o gipangablo, pangabli ang mga libro sa itong mga binuhatan. Gihukman kita, sumala sa itong mga binuhatan. Mara ang tubag sa pangutana. Hukman kita, sumala sa itong mga binuhatan. Dengan salamat, Bersok, o sa tanan nga nagsunod ning atong programa, katinawan sa pagtuong Katoliko. Bersok, greetings na ko ni Brad Edwin Baragoso, siyang pamilya, labi na yun ni Kapitan Jerome Cabrieles, mayong pagbaglantaw diha, Kap. Braso, kanyang kong pangutana, mahitungod sa pagtulunan ng gituhuan sa mga Hindu. Matod pa, Braso, sa libro sa mga Hinduism, nagtuo sila, Braso, nga human sa kamatayon sa tao, dunay reincarnation, nga ang tao nga mamatay, musulod sa mga mananap, mga tanom o guban pa, sa dihang mamatay sila, o gitawag ka ni Bersok o reincarnation. Kung atong basihan, Bersok, sa mga pagtulunan sa Biblia, kitang mga Kristiyanos, na doon na ba'y mabasa, Bersok, sa Biblia nga humans kamatayon, doon na'y gitawag nga reincarnation, nga ang tao nga mamatay, mataw pag-usab o mo reincarnate sa lain nga pagi o sa lain nga buhat, Bersok, kining gitawag na tuog pagtuo sa Hinduism, nga gikan sa pagkatao, mo transform ngadto sa mga hayop ug uban pa nga mga nilalang. Palihok og patinawa ni Bersok. Mahitungod niya ang pangutanahan ay tekstos Biblia nga gituan sa uban nga reincarnation. Sa kataong namatay na, ya, nahimong nataw na sa pag-usap sa laing babae. Marangala na itong reincarnation. Kinimong kung mabasa na ito sa San Mateo 11, Versikulo 14. Nga nagingon nga usukad sa mga adlaw ni Juan ng Bautista, hangtod karon ang gingharian sa langit nagaantos sa paglugos ug ang mga maglulugos nagapangagaw nini pinagi sa kusog. Kay ang tanang mga manalagna wanita sa 14. O kung buot kamo magdawat kaniya, kini si Juan Bautista mao si mao katong Elias nga umaane. So kato si Juan Bautista mao si Elias, mo nang ingon sila reincarnation din si Juan Bautista gikan ni Elias. Mo na ilang huna-huna nga the Bible, the New Testament states about reincarnation. Dili na tinuo, dili na mo ibuot pasabot. Ang buot pasabot niya na nga kadtong katakus mga hiyas nga espirituhanon nga gihatag sa Dios kang Elias gi-transmit Ginoo. Ang mga hiyas ha, ang iyang katakus gi-transmit gi-balance Ginoo ngadto ni Juan Bautista. Dili kay kini si Juan Bautista mo si Elias nga natawo pug usab. Dili na mao. Mao na nga ato nang gi-paibaw sidaan nga dunay tekstos Biblia nga murag reincarnation pero dili diay. Kanang reincarnation sa katao nga namatay na. Yang yang kag nagsurisuroy, yang nangita sa babaeng mabdos, musud stiyan, niya ikpanganak, bagong lawas pero daan nga kalag. Muna yung reincarnation, dili na tino. Ang uwansan, musud o mananap sama sa Hinduism dito sa India, dako na nilang pagtulunan, nga di silang uihaw o baka. Tungod kay nagtuo sila nga, ang ilang mga apuhan maginikanan na reincarnated into cows. Calf, kanang mga baka ba? So, dili na tinuod. Kay, ang tinuray, ang nganong nga din na tinuod, kay hukman madenta, human sa atong pagbiya ning lawasa, Hebreo 9:27. Nayo San Pablo, ikatudlo kanyang pagtuloan as tanan. Nga humans kamatayon, hukman na ng tao. Sa
Sirak 11:22, sayon sa Diyos ang paghukom dayon human sa iyang kamatayon. So, hukman na ito human sa kamatayon. Pusag malangita, nganong balik pumantas kalibutan? O katong tuas purgatorio, human sa paglinis ilang gagmayin sila, lalinon na sila sa langit. Ya katong tuas impyerno, ibanlod mo sila. Yan tong dapit sa dakong laod sa kayo, yan din na mag sila makagawas. Kay forever man. So, mo na nga, why reincarnation nga gitudlo diya sa balaang kasulatan tungod kay hukman dayon human sa kamatayon. Muna itong tubag sa pangutana ni kining Brad Alexander. Hindi mo itong pangutana, Alexander? Ikaw ba? No. Salamat, bro. Ato lang ngupon pangutana bahin sa tulo mahigayon sa according the Bible. Ang Trinity. Uno, Juan 5:7, duay rim Bible, said, and there are three who gives testimony in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Masani? And these three are one. Atong pag-studies mga atong pagkakatoliko, isip Kristiyanos, naglangkob kagapon ni pinagi sa heaven, purgatorio, ug hell. Tulo lang gyapon bradso. Og diya minsun gyapon sa tulo, gyapon sa pinagi pagbunyag, tubig, espiritu, ug dugo. Og nagkauyon kining tulo. At mabasa 1 Juan 5:7 ngatos utso, mayong balita. And they have buried and he rose again the third day according the scripture, gilubong siya sa ikatulo kaadlaw, gibanaw sumala sa kasulatan. 1 Corinto 15:4. Arita sa Mama Mary Brazo, Las Trias Marias. Three Marias, the Virgin Mary, Mary of Magdalena, Mary of Cleophas, and their of victim crucified Jesus Christ according the story. Sa diha sa Mateo 1:11 Brazo, di ay tulo ka hari pag subang sa gitawag na tubitoon sa buntagon mao si Melchor, Baltasar o si Gaspar. Sa relibisyon na asay tulog gayon po atong tumabasa si Mikael Rafael. Akong pangutan na bro. Unsa di ay tinuon kahulugan nagdalaman og numero according the Bible akong nabasa bro. Ay mong gi pamugatan na Alex yan ang tres ba? Tulo. Naamog yan. Diyan nga nga itong kalag tulo mo na kaya doon na tayo memory, intellect, and free will. Ang galamhan sa itong kalag, panumduman nga makainumdum tas nangagi, nga itong may dumduman. Niya, ang itong salabutan, makailag kung sa'y maigdautan, niya doon na tayo kabubutun nga gawas noon nga magapili ta. Even our soul is Trinity. Pero ang itong pangungisugod ini ang Santissima Trinidad. Ang tinuray mo nga gidawatan eh because that is revealed in the Bible. Nga doon na ito kapersona, the Father, the Son, the Holy Spirit. Mateo 3:11-16, katong gibunyagan si Jesus, mikunsa rin ang salampati. Nga mong Espiritu Santo. Nga sa langit na dungog ang tingog, kini si Jesus, akong anak ka pinanggan. San Mateo 3:11-16. So, tuog yun ang revelation sa the person, the Father, Yahweh, the Son, Yeshua, or Jesus, the Holy Spirit, the Paraclete or Paraclito maglilipay. Pero usara man. Santiago 2:19 ingon si Santiago, kung mutugay kang usara ang Diyos, husto na. Ayun na nagpuni. Husto nga tuwang persona dili Diyos. Usara ang Diyos, matun pa niya. Santiago 2:19, usara ang Diyos. Pero na ito, kapersona lagi. Nga matun pa sa dogma, the three divine persons, the Father, the Son, the Holy Spirit, are three distinct persons. No less among them. Why usang ubus nila? Yeah, matod pa, each is God, but you cannot say there are three gods. Ang matagos sa makaingon nga Diyos, pero dili sila ito ka Diyos. Munang lisod na nato pagtugan. Ang ato lang ato ng dawaton kay gipadayag mas Gino. Yeah, daghang mga tulo-tulo ngay mong gikutlo, you are afraid to that. Pero ang atong balaang kasulatan ay kalimti, usara ang Diyos. Usa kining amahan Diyos, ang anak Diyos, ang santo Diyos, pero usara sila, silang pagka-Diyos. Usara lang gahum.
o sara ang ilang paggaway sinugdanan, o sara ang ilang pagkatinugdan sa kaalam ng ulay katapusan. So, muna nga ito ay ka-sulti may tungo sa Santissima Trinidad. Di na ito na palamanan sa itong pangisip pagtugad kay doon ay limit. Pero the Bible has given us the accurate revelation about the Trinity, the Father, the Son, the Holy Spirit. Daghan salamat, Barsok, o greetings na ko, Barsok, sa akong advisor, Ma'am Bastillas, mayong paglantaw, Ma'am. Barsok, kini ako pangutana, Barsok, matod pa sa mga saksi ni Jehova, kining Jeremias, Jesus, Noibi, Barsok, nga kini ato ang senior santo ninyo, usak dinhi ka disbyosan panahon kaniadto ni Jeremias, nagingon diri, Barsok, adunay salapi nga gipikpik sa paghimo og mga pinggan nga dinala gikan sa Tarsis upa sa Espanya, ug kini gibistihan og Bulawan og dagtong pula. Ang ilang katarungan, Barsok, nga kini atong senior santo ninyo dunay kolor nga puwa nga panapton og gidayandayan sa mga bulawan og perlas. Mato nila, Barsok, usa kini kapagano o Dios-Dios sa mga pagano. Unsa may tubag na ito, ani, Barsok, kay matod pa sa mga layang reliyon, ang ato ang gisaulog nga senior santo ninyo usa ka pagano o kini usa ka Dios-Diosan. Palihog og patin-aw, Barsok. Nasa libro ni San Judas Tadeo, nagingon nga, damnon kod non intelligon. Kanagang mataw nga, magpasubra sa pagpasipala, tungod kaywa sila masayon. Kanaingon lang nga, kining atong Santo Niño, gikan ni sa Espanya, dili pratinuhon, gikan ni sa Belgium, ang batid nga skultor sa Belgium, niya, ang hari mo yung nanag-iya ato, amigo kay ni Hari Felipe, so that, hulagway o ribulto sa atong Santo Niño, that was from Belgium, not from Spain. Niya, hatun na lang na, kanina ito, lipay ta. Usa na kadakong sayo pag-ingon nga ang atong Santo Niño gikan sa Espanya, gikan na sa Belgium. So muna yung usas mga sayo nila. Niya, Dios-Diosan, di mo na tinuon nga ang Santo Niño, Dios-Dios. Tanawara ang isulti sa Biblia sa Isaias 9:6. Alang ka na ito sa kabatang lalaki gihatag. Ang gagahuman igatungtong siya nga baga. O pagkatawagod siya, prinsipis pakigdait. Amahan nga walay katapusan. O siya pagkatawagod o Diyos nga gamhana. O, kana? O siya hitawag na ito ng bata, Diyos nga gamhana. Tanaw na ito kasi may nagsultihan ang Diyos. O siya pong sa Isaias 14:24. Ang mga pulong nga gisultis Ginoo tinuod na dili baka. Unsa ang gipangandoy sa Ginoo matuman na. O sa Panginoon sa Diyos nga, kanang bata, Diyos nga gamhanan, dili na mamakak ang Ginoo niyan. Muna nga, dili ta magingog Diyos-Diyosan, gano'y Diyos-Diyos, kay ang balang kasulatan nagingon nga, dili na Diyos-Diyos. Muna si Jesus, ang anak sa Diyos nga may anis kalibutan. O gangamahan, Hebreo 1:4-8, ang amahan mingon, kining mga pulong nga, wala na ako isulti sa mga anghel. Ako ni gisulti ngadto sa akong anak. O gamahan, mingon nga to sa anak, ang imong truno o Diyos, hangtod sa kang turan. Ang itawag sa mahan siyang anak, Diyos nga doon ay truno ng walay katapusan. Ang imong truno, that is sa genitive, sa ka matang sa pulong nga nagaangkon, ang imong truno, kasi tagiya na, Diyos, siya, gitudlo sa mahan, ang imong truno o Diyos, appellative case, gitudlo sa mahan nga ang iyang anak, Diyos. Muna, hindi mo na mamakak ang Diyos. Nga siya, Diyos, huwag ang amahan, anak, Espiritu Santo, Diyos, pero usara lang ka Diyos. Muna nga, katungingo nila nga, gika sa Spain, nagdunay po ang panapton, matod pa, hindi lang na isakto, hindi na tinuod, nga, gika sa Spain. Maya, sa pamayin mo, doon. Bransok, napag-ipon nga may joke, Bransok. May tungod ni sa butang nga matago. Hebreo 4:13 ato mabasa, walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan.
atong makita, atong mahunuhuna, Brad Sok, kinibutang sa Ginoo, mao ang heaven, inferno, purgatorio, limbo. Kini di magin makita, Brad Sok. Matupan, dayag makita. Ako pangutahan na, Brad Sok, makita ka ha sa tao ni butang, ang tanan dayag man ka ha? Di ka ha imedisyon lang nato? Palihukog. Tubag, Brad Sok. Mutuwa po kita yung Biblia. Nasuot na sa Biblia. Pero kantong pagpakita ni Birhen Maria sa Fatima, tuntulo ka bata si Lucia, Jacinta, o si Francisco, naglakaw mo sila. Diyan na yun na ipakita sa mga Birhen, si Gahom si Diyos. Ang una mo ang langit. Nga puntig yung ninduta katahong. Ngayon ang mga bata, din na lang tamuli, mga Birhen, kay nanindot kayo ng lugar. Ngayon ang mga Birhen, dili pa maroon panahon. Niya na yun, doon ay nag-liundok ng mga sa mag kining abo niya. Init, doon ay nagsabaw dito. Ngayon mga Birhen, mauna ang kahimtang sa purgatorio. Niya, pagkatapusan, nangatumba mga bata, gikuyapan, murag namatay sila gadiot. Tungod sa makalilisa ng atalanaon, ngayon lang nakita sa imperno. So, nangita mo itong pagpadayag kung makita, kining tulog ipakita sa Diyos pinaagi ni Birhen Maria, ang langit, ang purgatorio, o ang imperno. Yeah, so, sa kapare nga nedisgrasya, niya ipakita siya, namatay naman siya, niya ipakita siya sa tulog. Kita niya ang katahum sa langit, kita niya ang imperno, kita niya ang purgatorio. Yeah, doon naging in English na ako nang i-translate into Cebuano. Ang kinabuhi o pagkamatay ni Padre Jose Manyangat na ipakita siya ng tutulo. Muna ka, nagisigog mga ipadayag na, ipadayag na. Pero ang mga tao kung di mo to, bisag biguon pa na di mo katarungan, basta di mo to, di ka na mo to. May pagkabayog, dadon ni mo sa sapa, mahimo mo ng maligo ni mo, pero di sa nono ni mo pugos pagpainom. Muna nga, atong ipahibaw nga, ang imong base nga, napadayag ba ni si Ginoo? Yes, napadayag. Santa Postina, ipadayagan po kapag kita sa simperno. So, muna nga, tuuta kay mga balaan mo na yung magsulti na ito. So, ang labing importante nga, pabilinta sa itong pagtuo, pagbadayon sa pagtuman sa suko sa Ginoo, nga dito maglubad-lubad, niya din na ito, patilaw ng yawa nga, ato sa tunulan sa itong kamot ba? Kaya yawa, mingon lang, may manay mong kamot doon. Hutdun tagkao na ng yawa. Busa ka na mga buhat sa yawa, ayaw kalimti, kining tekstuha. Salmos 90, versikulo 7. Salmos 90, tuding 7. Ningon ang kasulatan. Dumti ka ng mga butang ayah si Yawa. Ang sala, huwag ka nang igamit si Yawa para makasata, mga instrumento, mga lauay ng mga salida sa tebe, mga lauay ng mga kanta, mga tao nga mudaan na to aron matakdan ta silang mga malisyusong kinabuhi. So, ato nagbiyahan. Yeah, abtantas panahon, salamat kayo sa akong mga kauban, si John Porca, si Rudy Recasa, si Carlo Badenas, Dennis Abarquez, o si Alexander Tanggapan. Tagbo ta po. Best grace kayo, Dan.